O Diyos, nagbuot ka sa pagpinig kang San Bernabe, puno sa pagtuog sa Espiritu Santo, alang sa pagkabig sa katawhan. Itugot kay kasangyaw ang Ebanghelyo ni Kristo sa pulong ug sa buhat, ngayang giwali sa dakong kakugi. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhighari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangtuhuran. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang gahom sa Ginoo diha kanila, ug daghan ang nanuo ug nakakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa, ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug nagmaminatud-on sa Ginoo sa kinasing-kasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya, niadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang ikaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha, nakikita sa mga magtutuo o gitudluan nila sila. Ang mga tinun-an, gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta o mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio taga Cyrene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes, og si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo, alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa, nagpuasa sila ug nagampo ug ipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo, ug unya gipalakaw nila. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sayang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sayang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo, ug usa ka bagong awit, kay nakahimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balahana nga habukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sayang makaluluwas nga gahom. Gipahibalo sa Ginoo
ang iyang kaluwasan. Sa atupangan sa kanasuran, iyang ipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, o iyang kamatinod anon, alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas na gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan, nga gihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas na gahom. Awitig pagdaig ang Ginoo, pinaagi sa alpa diha sa alpa ug sa mananoy nga awit. Diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyo. Mag-awit kamo nga malipayon, atupangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw kamo pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mamumuo ang ay hatagan sa iyang kabuhian. Nikabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya, hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw maguban kaninyo. Kung udawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kundili bakwia ang inyong panghinaot. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, maayong hapon atong tanan. Nindot kay nga atong unang pagbasa kay naghisgot kini mahitungod sa misyon
ilabi na ni San Bernabe o mga kaubanan, labi na sa pagsangyaw sa maing balita ngadtos mga hintil o mga dili Hudiyo. Ako lang gihisgutan tungod kay dunay importante nga trivia ang first reading. Ug ang trivia mao nga sa unang higayon ang mga tinun-an ni Kristo gitawag og mga Kristohanon didto sa katilingban sa Antioquia. Kaniadto nganlan raman og mga tinun-an apan na-coin ang term nga Kristohanon, Christian, no? Sa katilingban sa Antioquia. Mao kana ang katilingban nga giumol, gimatuto o giagat ni San Pablo ug mga kaubanan. Itudloan nila sa pagtuo, gipaila nila ni Kristo. Nya mitubo hangtod karon isip usa ka dako no nga simbahan. Mga igsoon karong adlaw isip mga devoto sa balaan nga kasing-kasing ni Hesus ug putli nga kasing-kasing ni Maria. Gitawag kita sa pagsudong dili lamang sa ilang larawan ug pagampo sa ilang mga debosyon, kundi pagsundo gayud sa ilang kasing-kasing nga puno sa gugma, kaluoy ug pagsalig sa kabubuton sa Dios. Sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, atong nadungog nga ang Ginoong Hesus nagpadala siyang mga tinun-an ug nag-ingon, lakaw ug iwali ninyo nga ang gingharian sa langit haduol na. Unya iyang gisugo sila pag-ayos mga masakiton, pagbanhaw sa mga patay, paghidlo sa mga sanlahon ug paghingilin sa mga yawa. Gidapit usab sila sa pagsalig sa Dios ug dili sa mga material no nga mga butang. Kining maong tawag sa misyon mga igsuon, dili lamang alang sa mga apostoles kaniadto. Ato usab kini karon kita nga mga tinun-an ni Kristo sa atong panahon. Ang balaang kasing-kasing ni Jesus mao gayud ang tinubdan sa tanang misyon. Ang kasing-kasing ni Jesus nagdilaab sa gugma alang sa tanan, labi na alang sa mga kabus, mga makasasala ug nag-antos. Ang tanan niyang pulong ug buhat nagikan gayud sa gugma. Busa kung tinuod kitang dibuto siyang balaan nga kasing-kasing, dili lang igo ang pagampo ug ang pagsulob sa scapular. Kinahanglan ang atong kasing-kasing maningkamot usab sa pag-awat ug pagsunod sa iyaha nga kasing-kasing. Labi na dinha sa pagkamaluluyon, pagkamapasayloon ug pagkaandam nga moalagad. Sa laing bahin ang putli nga kasing-kasing ni Maria, nagtudlo usab nato sa hingpit nga pagsalig ug pagkamatinumanon sa Dios. Si Maria miingon diha sa Ebanghelyo, matuman unta kanako sumala sa imong pulong. Bisan sa mga pagsulay o kasakit, nagpabilin siyang matinud-anon ug masaligon sa plano sa Dios. Sulod siyang kasing-kasing, mas makita nato nga dili sentro ang iyang kaugalingon, kundili kanunay kining nagtudlo ug nagsunod kang Kristo. Kining duha ka kasing-kasing mga igsuon, kung nakabantay mo, nagtinabangay sa pagdalas kaluwasan nganhis kalibutan. Ang kasing-kasing ni Jesus naghatag og gugma ug ang putling kasing-kasing ni Maria nagtudlo sa hingpit nga pagtubag sa baong gugma. Dinhi nato masabtan no ang devotion of the Alliance of Two Hearts, no? Nga naghugpong, nagkahiusa, nagtambayayong ang duha ka kasing-kasing alang sa tong kaluwasan. Diha ni Kristo na sinati nato ang gugma, ang way kinutubang gugma sa Dios. Ang putli nga kasing-kasing sa Birhen Maria nagtudlo sa nato unsaon pagtubag kining maong gugma. Sa Ebanghelyo, gisultian usab ni Jesus ang mga apostoles nga dili magsalig sa ilang bahandi, katakos ug mga kahimanan. Kini usa ka pahinumdom nga ang tinuod ay nga gahom sa misyon wala sa kwarta,
influensya o talento, kundi grasya sa Dios. Ang usa kadibuto sa balaang kasing-kasing ni Jesus ug sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Gitawag sa pagsalig nga ang Dios mismo may mag-atiman siyang kinahanglan samtang siya matinumanon diha sa pag-alagad. Mga igsuon, daghan kay mga tao karon na kinahanglan sa kainit sa kasing-kasing ni Jesus ug sa pag-amuma sa kasing-kasing ni Maria. Adunay mga pamilya nga nabungkag, mga batan-on nga naglibog sa ilang direksyon sa kinabuhi. Mga tigulang nga mibati nga sila gipasagdan o gikalimtan. Ug mga kabus nga nagkinahanglan dili lamang sa tabang material, kundi usab sa gugma ug pagdasig. Mga igsuon, kinsa man mo'y mudala kanila ngadto kang Kristo. Kinsa man ang mopabati kanila sa gugma sa Ginoo. Mao kini ang hagit nato nga mga diboto. Ang konkretong pagpadayag sa dibusyon dili lamang ang pagnovena, ang pagpadangkot og kandila o prosesyon, kundi ang atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kung kita maluluyon, manggihuna-hunaon sa uban, mapasayloon, mapaubsanon ug mahigugmaon, ang mga tao makakita ug makasinati sa kasing-kasing ni Jesus pinaagi kanato ug sa kasing-kasing ni Maria nga nagiya sa atong kinabuhi. Mga igsoon sa itong pagpadayon ining santos nga misa, magampo kita nga unta bag-uhon sa Dios ang atong mga kasing-kasing. Hinaot nga pinaagi sa balaan nga kasing-kasing sa Ginoo, makakatuon kita sa tinuod nga paghigugma. Ug pinaagi sa putli nga kasing-kasing sa mahal nga inahan, makakatuon kita sa hingpit nga pagsalig ug pagkamatinumanon. Ug sama kang San Bernabe ug mga kaubanan mga apostoles, maglakaw unta kita nga puno sa kalipay o kadasig, aron ipahibalo sa tanan, gaging harian sa Dios, duol na, gani ang gingharian sa Dios, ana-ana sa tong taliwala. Amen. Palihog manindog alang sa pag-ampos katawhan, mga muyo kita ngadto sa Dios ang amahan nga mibuot nga maluwas ang tanang katawhan ug makadangat ngadto kay balus kamatuoran. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa Santo Papa, si Papa Leo sa mga kaobispuhan o sa mga kaparian diha sa ilang pagbudlay o pagpalambo alang sa misyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga misyonero magsangyaw kang Kristo ngadto sa kalibutan, dili pinaagi sa gahom ni sa dungog, kundili pinagi sa mapaubsanong pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang gugma sa Dios ug sa isig kataw, magdasig sa mga matuohon sa pagsalmot diha sa misyon sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga Kristohanon makaamgo sa ilang katungdanan sa pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takosong mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga kabatan-unan nagmadasigong mutubag sa tawag ni Kristo
ug moalagad alang sa tahas sa misyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga. Dios among amahan, imong pagbuot nga masangyaw ang gingharian ug matukod kuni sa tanang dapit. Pinagis pangaman ni San Bernabe, itugot nga magbabungahon ang among paningkamot sa misyon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit na amahan, among igasa, ang Kristong kinabuhi, habiling bayan, ning imong mga binuhat. Bayad sa hukasay panan, dawata imuha, kaamong kaluwasan. Dawata imuha, kaamong kaluwasan. Sa kang Kristong mga buhat, o kinabuhi, kagihimo niyang halan, alam kanimo, mahiro sa among buhat, ugaw among kinabuhi, ingon nga Diyos kay tugi, isabon sa Ginoo. Ingon nga Diyos kay tugi, isabon sa Ginoo. Langit na amahan, among igasa, ang Kristong kinabuhi, habiling bayan, ning imong mga binuhat. Bayad sa hukasay panan, dawata imuha, kaamong kaluwasan. Dawata imuha, kaamong kaluwasan. Bless we Lord God of creation, to your goodness we have this bread to offer. Will become for us a bread of life. Blessed be God. Yes, we have this one. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gang iniyong sakripisyo.
Dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga alang sa paglayo ng himaya sa iyanganan, alang sa atong kapuskanan, o sa tingog iyang santos. O Ginoo santusa sa imong panalangin, kining gihalad nga gasa. Tungod sa imong hatag, magpasiga unta kini kanamo, pinagi sa kalayo sa imong paghigugma. Kay kini ang nakahimo kang San Bernabe sa pagdala sa kahayag sa Ebanghelyo ngadto sa katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami nimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles. Aron mo baro kini nga lig-on hangtod sa kahangturan. Ingon og timaan sa imong kasantos dinhis kalibutan. Ug magtaniyag sa lagitong mga pagtulunan aron pamation sa tanang katawhan. Busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini pag-inom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang nini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi sa among mga igsuon nga nangamatay. Silang tanan nga mong giampo nining misa karon, ug ang tanang kalag sa purgatorio. Malaumon nga babanaho sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kitang magampo sa amahan na itong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Dinhi sayo ka, maingo sa langit. Ang kalalo namo sa matagalan, ihagano kamo adlaw. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos.
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita nato karon ang atong panaginig suunay. Bring eternal life to us who receive it, Lord Jesus, and faith, love, and mercy. Eat your body and drink your blood, but don't bring us condemnation, but we have in mind and family. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ikunin ko, nasa pulong mo,
Magampo kita. Kaming nakadawat sa pasalig sa kinabuhing walay katapusan, nagaliw po kanimo Ginoo. Nga kining among gihimo aron paghandom kang San Bernabe nga apostol sa dagway sa sakramento. Among madawat sa dayag nga pagsabot, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod sa makadiyo. Mga pasalamat, salamat sa atong choir, altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, lectors and psalmists, collectors and usherites, sa ilang mahigugmaon o makananayong pagpangalagad. Mapasalamatan usab kita sa atong mga mass offerers, nining ikaduhang adlaw sa Triduum Mass, pagpasidungog sa 10 ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. Ang tanang mga kapilya sa zones 4, 5, and 6, TCJM, New Earth, Handmaids of the Lord, altar servers, parish catechists, parish caritas, family life ministry. Ug sa atong mass celebrant nga si Reverend Father Benjamin M. Traso, team moderator. Masipang pagpak mga igsoon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaniniyog sa inyong banay, ang labing makagagahom nga Dios, ang amahan na nakog Espiritu Santo. Nahalad na ang misa dadon nato ang gugma kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong hapon atong tanan.